Na mga pangitabo ako ay sugilong kaninyo nga posible nga nakabuhatan ini or nakadungog tani ini. Nya mangayo ko sa inyong reaction kaning mga butanga. O sinati baka mo ini. Diin nga kaniadto sakay taog sa kenan. Kaya ba matanga doon nagay mga gitawag o discount, no? Mga gitawag o mga bata, walay pliti, na bata, 50% ra, no? Muna nga, di siguro sinati mo ni, iba mo ni ini nga, doon ay pahinayon nga mga tanang kong doktor, no? O sa may mong bata. Pila edad ini. Ya, bisan tuwod, gibaw ka, nga pila iyang edad. Unya, dili niyo mo itugan, kailigi. Kung sobra na sa edad, doon na may plite. Pero yung gali, gibaw ka, nga walay plite. Imog yung isulti, ang katong, iyang edad nga wa untay pliti bisan unta og ang ayan nga plitihan siya, no? Ya muna imong ingnon, no? Muni ang anak nako, no? Hindi pa ni angay plitihan, no? Kay muni ang iyang edad dili sa minor de edad kundi muni, no? 7 years old pa ni siya, pero kay baw ka nga kana siya is 10 years old, gamay lang siya. So manganta mana ang itabua, no? Muraog kung doon ay kabangutana nangatdungog yung anak, ingin pag yun yung anak bila may mong adad gani ingna lang nga kwan ha 10 anyos na ka, kaya ang plitihan na 12 anyos baya, no? Or naitabo siguro nga ay mong anak kuyog mo sa ganang tindahan ba, no? Wala tuyo sa imong anak nakakuha sa mga duwaan, no? Wa ka kay baw ganahan kay siya nga maninduwaan tuway niya, no? Ganahan kaya yung gipos gawas mo paguli sa inyo dito na ibawaan, uy nangawa mandani ang akong anak, no? Tuwaan wa ra ba ni nako ka bayri, no? Sana kay tabo. Or kamo sa siguro mismo kita mismo nakasinatin ini panahon sa ting klase kada bang usom na niya to kada bitang mangupya ta ay ako na niyo way nangupya ninyo or nagpakupya ninyo, ay kuing na, no? Nga nangupya mo or napakupya mo sa inyong classmate ba? Diyan suod nga igala ba? Muna nga nang mahitabo kung pananglitan ikaw nahitabo nini, unsa may abuhaton nimo? Katong nangilad sa iyang birthday, edad, katupod nga ingon ta nakuha og mga duaan nga wala ka bayri, karipod nga anak, na imong anak na nagpakopya siya nya hangtod noon ang tanan nakapasar nya pareha sa basya kanang sa tawag ini para siya wrong answer, no? Tayo saykot mapakopya ta sa atong ngalan mo kopyahon pareha sa ngalan, so kanang nahitabuag na kadiha unsa may imong buhaton, no? Kung atong pangutanon atong Ginoo di kisa muuyon ato. Kung atong pangutanon atong Ginoo sa ebanghelyo karon wa giguyonan ang Dios niya tunguna. Sa ebanghelyo ron unsa man gi pasabot niya, doon naman kay sayop, kay bawa siya nga sayop siya. Kung doon naman kali ingon ta sumapa niya, makasala nimo ato siya, pakita siya siyang sala. Kung ikaw amahan no ni atong ikaw ni na hitungan ba, no? Ikaw amahan nagkuyog niya itong bataa
nga naapil sa imong mga panlimbong sa iyang edad, unsa may buhaton, mutugan ka o dili ba? What if ang imong anak mingon, di baya ko kuan 10 anyos, 12 anyos na baya ko? Unsa may ikasulti niya? Di ba ka matukan ka? Nga ning bata nakababag unsay maayo unsay dili maayo? Na bata kamo mutugan unsay kamatuoran og dili sa pamakat? Or nitong bata nga ingon ta nanguha og mga baligya. Wa gyud na tuyuan niya god, bata gyud na siya. Dili tuyo niya pagpangawat, ganahan na gud siya. Ikaw nibaw ka nga nana nimo, unsay may buhaton nimo, di ba? Yun sa gamay ra ning butanga. Ako ni uli. No? Ako ni uli ngadto sa tindahan. Tinuod na iuli nimo. Pero iniguli nimo mingon ang dito sa tindahan, ay okay ra na, gamay ra nang kantidad. Di ba kay nadako kayo na? Unsay bation nimo nga ikaw nag-uli ka? Unsay bation nimo sa imong anak? Nga? So murag naghimo kag ehemplo nga nang mahimo dunay mga butang day nga mahimo nga buhaton ni bisan pagsupat sa gitawag nato og standard norm sa society, basta gamay lang ang kantidad. Ang gamay ram ng kuan, gamay ram ng kuana kantidara, okay na lang. Pero mayo kag iuli nimo. Pero sa may bation nimo. No. Or dito sa gitawag nako katong nangupyahay, no? Nakapayain ka ay naikong maguko kay wala siya mo wala siya magtuon, akong tabangan siya nga mahimo siya unta nga maka-answer sa among question siya sa examen namo. Okay lang na siya. Unsa may buhaton nimo kung ikaw ni bawo kang imong anak nagpakopya o ang imong anak nangupya ba? Unsa may buhaton nimo? Muna ang pangutana nga gitubag ni Kristo karon sa Ebanghelyo nga kinahanglan gayud sumapa niya dili lang ikaw mismo ang maningkamot nga malig-on, dili ka ikaw mismo maningkamot nga ikaw ligdong sa imong pagkinabuhi isip sa ka-Kristyanos. Apila po ang uban dili ka katungdanan sa paghimatngon sa uban nga madalipod o madanipod sa imong pagkabaligdong o sa imong pagkamatin-anon diha sa mga pagtulunan ni Kristo. Kung ikaw ang amahan kaniadto ngayon ka nakatag bad example nga imong anak nga nagtugaan sa pamakak, you are not a good influence. No? Kung ikaw ang inahan nga nag-uli unta sa bata, no? I mean sa gikuha sa imong anak, kay kinalang iuli gyud, you are doing good things. Pero kadto pong lastindero nga mingon okay ra na, kay gamay ra panahon. He was a bad influence. Kaya ang bata mingon man, gamay ra man day, okay ra. No? Kung pananglitan ikaw amahan niya itong bata nga nagpakopya, no? Mas mayroon ka mayroon yun nakatabang kasi mong classmate nga makatubag sa answer pod kamusad maayo pod nga makapasan mo. So unsa may pagtanaw nimo sa bata, unsa may hunahuna sa bata nga okay ra ko nga mohatag kog answer, okay sa ko nga mangopya ko. So what? You are doing a bad influence. Muna ningon sa Ginoo, pahinomdumi sila sa ilang sayop. No? Paibawa sila sa ilang sayop. Nga di na maayo. Gani ang iyang pamaagi diri, bahang proseso. Naungon gini mong sulti, di sa manaminaw, ngita kag, witness, tabag niya, o nga di man sa mga witness wood, ngayon, mga ato kasimbahan, huwag di ipagay siya, anha pa nimo isipon nga siya langyaw o foreigner nga dili siya angayan sa atong grupo. Pero ang punto nini nga kuno dili lang kay papaningkamot kita maayo nga mosad atong paningkamot
ang uban pod madani sa pakaayo muna makainumdum ta sa gisulti. Kamo ang katawhan, kamo ang kahayag sa katawhan. No? Ang kahayag nimo dili angay taguan sa gantangan. Unya kay gano kataguanan mo sa gantangan, ano yung kamot ka nga ang imong kahayag maka-appreciate ka sa imong kahayag. Ingon siya, ibutan gina nimo sa atong tunganan. Aron ang tanan makita, aron ang tanan pud madani. Aron tanon budol kanimo kay ikaw nang hatag kahayag. Mo ni ang sambingay, no? Nga gisulti niya kaniadto. Pero karon iyang gisulti lang nga dunay sayop kani pahibawa siya, masayop siya. Kana bang gitawag nato ang pagkonsentidor ba? Dili day na maayo. Mayroon ka akong anak nagpuyo gyud niya okay lang kaya man ang desisyon dili na mao. No? Kay tiguang na sila, kamao naman sila, dili na maayo. Imo sa kuno gali ko nahimat mo na anak. Pero naningkamot ka nga pahibaon siya unsa ni ang magkamaturan simbahan, unsa ni may tabo nimo, unya digil sila, bahala na siya. Nga naman, imong katungdanan gituman na. Ang imong katungdanan sa paghimat mo kanila gituman na. Imong katungdanan nga gipaykibaw ka unsay balaod simbahan na. Kung dili gani, ang simbahan gyud mismo sumapa sa ebanghelyo karon na sa og sulya pagay kamo kun sultiya kamo ang kun dili kay siya mamati kanila nga ngadto simbahan, kun dili siya mamati simbahan, isipan nga siya nga usa ka langya o kobrador sa bis. Di ba matay ni no? Unsa ning hitabo di lang sa kaminyoon. Kun dili diha pod sa laing tinuhuan. Di ba matanga? Ang banay ron nakabahin-bahin. Dili sa baruganan sa kaminyoon, kinahanglan magminyo ta sa simbahan. Kay naam gina. No? Mayngon din ta ang ilan na. Actually, okay ra na. Basta lang nga nagpadayag ka unsa ang pagtulunan sa simbahan. Ilan na nga tulubagon. Di sa labag pakasal, nga nung mahasol mo ka. Nga imong gihibuhat, naghimo magpagpadayag ka nga. Imo manggihimo ang mga angay gibuhaton. Pero kung wako gani, ni uyon na ka, manang konsentidor. No? Manang konsentidor. Sige lang, dagko naman sila, bahala na sila, magpuyo sila. Bahala na sila, o ilam ng kinabuhi, bahala na sila. Konsentidor ka. O konsentidor ka. Kaya ba, iba yan, no? Sa balaod, sa kanang mga balaod, kanang gitawag, o ikaw ay nagbuhat, o cooperator ka, you are considered as cooperator of the crime. Ni uyon ka, bisag wa ka, actually nabuhat na. Muna nga, ningon siya din simbahan. Kung pananglitan sa pagtununan diya simbahan, kabayan sa tinuan na to, no? Ang imong mama, imong papa, gingnan, ayaw lingan na pa, no? Maligay ka ng mga tiguang god. Lisod kay ng tiguang kanang sana gitawag na to. Minato yung tama lisura pagpantun sa mga bata na to mga anak na to. Karon mingon taron lisura pagpantun sa mga tiguang balhin sa tinuan. Kita wa kita balhin. Nangwan kita na ningkamot kita nga di unta lang mabalhin. Ini kamatay ay sus ayaw na lang tuga-tuga, no? Nga imo silang danihon nga mobalik pa silang tinuan, patay na ang inyong amahan. Nya imong dadon sa simbahan kay ang pamisahon, kung buhi pa na bali tinuan dadon mo dire og makabaro pa na siya bisag patay na ay mugawas na. Pero doon na matay tulubagon wala. Nga naman basta naningkamot ka nga siya, di gyud unta mo balhin sa laing tinuan. Basta kita naningkamot nga di gyud unta sila
musuay sa pagtulunan sa simbahan. Importante ini, naningkamot ka. No, nga pagdani ngari balik sa simbahan. O ang pagdani kung wa pa mabalik, ang pagdani sa wa pa diya simbahan, dire ka nato. Muna ang gisulti sa ebanghelyo karon. Na? Muna ang mayong balita ni ikakaw haag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Kung duha kaninyo diri sita makauyon papangayo bisag unsang butanga kina ihatag kaniyo sa akumahan ngadto sa langit. Duha tulo nga makatigom sa kungalan ato ako uban kanila mao kanindot, no? Nga the power of prayer nga pwede din na iyan po nato. Di lang kay ikaw naningkamot, di lang kay ikaw naningkamot nga matindanon kani imong anak ba, matindanon imong ginikanan ba, matindanon ang imong igsuon silingan ba, kundi mudangop kita sa simbahan. Kay duha tulo nga makatigom sa kungalan ato ako ban kanako aban kanila. Ang Ginoo mismo nagingon ini. So makaingon ta, wa gid makalabaw pa sa pag-ampo uban sa atong isig katao. Mag-ampo ta kato akong gihisgutan nga mga instansya, na mga instances. Pwede din na nga masulbad to. Basta lang di kay nag-inusara ka. Ang pait yun sa igon, no? Mingon ta nga bisan unsa akong gihimo wag ko na imo. Bisan sa akong buhaton wag yun. Bisan pag-ampo na ko wala gyud ko na himo. Wala gyud na himo nga kabaguhan. Ngutana, ikaw raman good. Wa man ka magpatabang good, so man. What if atong sagpito ng uban itong mga igsuon? Paampo ta. Uban nimo. Kaya ka na mga nasuay, nabulag, na mapagturuan itong Ginoong Diyos. Prayer can work miracles. Na? Ang pag-ampo, uban sa itong Ginoo, makahimo ginagmilagro. Pero mientras tanto, karon naningkamot ta, nga di gyud ta mahitabo na. Nga dili kita hindi ta magpugong sa kagalingon bitaw sa pagtabang sa uban nga naisalaad, balik ka nato. Dili ta ingon ta mahadlok nga motabang sa uban nga babalik ka nato. Dili ta mag-ukon-ukon nga uban moari unta balik sa atong Ginoong Dios. Mo na importante una sanan, no? Pero uban na gyud atong pag-ampo, sumasang ingon duha, tulo, nagkauyon o nakatigom sa kungalan ay kanindot naa day uban kanato ang Ginoo. No, kay bawta nga kini atong instansya no nahitabo akong gisugoy kanyo nga mga panghitabo di tingali kita gyud mismo nahitabuan. Kay bawta nga tingali ang uban hitabuan ini pero parehas gihapon nagkinahanglan sila sa atong panabang sa pagampo. So mana nga dili lamang paningkamutan nga kita malayo ning mga hitabuah, kundi yapon sa dato nga katong nahitabuan mudangop yapon sa atong Ginoo. No, di na kay ikaw ra ba, no? Kaya ta nga ningkamot kita sa atong kagalingon, pero di ay ingon Ginoo, di kay maningkamot kag imo. Ang uban di ay wala na sila abot. Ang uban di ay wala kay tulubagon. Doon na tayo tulubagon sa sagusa. Ingon talang dilang tulubagon. Doon na tayo responsibilidad sa sagusa. Dadon po sila kanato. Kana gitawag bitan nila ngato nga walang iwanan. Wagi biyaay ba? Yapil yapon nato sila. Hinaut pa banin santos nga misa nato, yapil nato sila. Nga may saba po madungan sila kanato sa pagdangat sa atong padulungan. Dili kay kita-kita ra. Hinaut pa. So manindog sa taruwa